Dili mapugngan ang kusog ug kadasig sa kabatan-unan sa gawas sa ilang mga panimay bisan pa sa ulan ug dulom nga kalingitan. Atong tan-awon ang sugilanon sa mga skim kids sa Leyte nga nagpadayon sa skim boarding bisan pa sa ulan. Ani ang report. Taliwa sa kusog nga pagulan ug mabasa nga dalan, gipakita sa mga kabatan-unang skim kids sa Leyte ang ilang kahimtang nga dili basta-basta mapugan ang paggamit og skimboard sa gawas sa ilang mga balay. Napuno sa kusog nga pahiyom ug talagsaong kahimtang sa mga batanon nga mudagan sa baha ug malipayong mag-skimming samtang ang ulan naghulma sa ilang adrenaline. Bisan pa sa malisod nga panahon, ang espiritu sa komunidad ug ang gugma sa skimboarding mao gihapon ang nagpasiugda sa ilang pagpadayon sa sport. Madami kami sa grupo namin. Yung Skim Kids kasi, binubuo ito ng isang barangay, tapos may mga kaibigan din kami sa labas. Hindi lang ito ang naglalaro ng Skim Kids. Marami pang iba dito sa Tacloban. Ang skimboarding, usa ka dula din ang atleta mogamit og mas lapad og nipis nga board aron mudagan og mulutaw sa ibabaw sa tubig. Ang mga skim kids sa Leyte nakadani og mga nananaw gikan sa lain-laing nga dapit sa probinsya uban sa mga pamilya ug barkada nga miduol aron mananaw og mubati sa kalingawan. Madalas naglalaro kami sa San Jose Talisay Beach, dito pa rin sa Tacloban City. Kasi mas malapit ito sa lugar namin. Pero paminsan-minsan, dumadayo rin kami sa iba't ibang lugar. Katulad na lang ng Tanawan Leyte at Dulag Leyte. Safe! Ang skimboarding, dili lamang dula, kundi usa ka paagi sa pagpahayag sa kaugalingon sa kabatan-unan. Nagiusa ang mga batanon sa pagkaton o pagpalambo sa ilang kahanas. Ang uban nagtanaw og nagdasig, samtang ang uban nagpadayon sa practice bisan kapoy na. Bisan unsa pa ang panahon ug sa bisan asang lugar, mapabalay man o baybayon, nagpabilin ang kusog sa kabatan-unan sa Leyte. Usa ka pahinumdum nga ang tinuod nga determinasyon dili mapugngan sa panahon. Ako si Orchid Silapingkaw, Balitang Bisdak.